So dai mao na din ni ang nakakuha sa ato ang pre-tool id atuhang September. Ug ang nakadaog dai sa ato ang pre-tool id ay no kay taga medical Iligan City. Mo na kaning adlaw dai no isayo kay kun niadto dai kay para lagi mahumanan ni ang ato ang pre-tool id. Ug para sad makaproceed na ta sa October ba. Ug anyway maayong adlaw di ay sa ato ang tanan. So karon bitaw dai no kay alas 8 na dai ko nakaadto sa ko ang pre-tool id. Kay lagi naghatod pasad ko sa akong piso sa school ba. Mo na nagpahatod ako sa akong apam ani dai no kay para mahuman po ko og sayo ba. Ug anyway kani dai ang akong pre-tool id dai no kay kaupat ay ko nagbunot ani. Kay lagi ang pilmiro ug ang ikaduha ug ang ikatulo na ko nabunutan dai no is walay share sa ako ang mga videos. Kung naa magaling sila share dai sa akong video dai is kay isa ra pod. So mo na dai nagbunot pa ko og pang ikaupat no. Sa ikaupat na akong nabunutan dai no is grabe pod kadaghan niya og share sa ako ang mga videos. Mo na dai siya na lang ang ako ang gipili nga siya ang makakuha sa to ang pre-ribbon. Kay lagi sa deserve man sad pod niya no please lang. So katong una na akong gibunot dai aside aning upat dai nga ako ana pong gibalik og bunot is wala po siya share sa ako ang mga videos. Pero nag-decide na ko ato dai no nga ako aghapon siya i-pre-tool id. Pero lagi ang problema man gud dai no is gitan-aw siya sa ako ang mga followers. Ay kumbaga dai ba dai gistalk siya sa ako ang mga followers. Nya pagtan-aw sa ako mga followers sa iyang account dai no is wala siya video nga naka-share sa kuha ba. Mao tong uban ako mga followers dai no is nasuko sa kuha kay lagi daw unfair daw kuno kayo sa ilaha. Kay sila daw grabe daw kuno kayo naka-share sa ako ang mga videos. Mo na para patas ang tanan dai no mosunod lang ta sa to ang mechanic ha. Nga kailangan dai naka-follow mo anang ako isa ka account og dire anihang piling gwapa. Kay diha man gud sa isa ka account ako dai nga Emerly Upada dai no is magkuha gapon ko diha dai og pre-tool id ba. Mo na kailangan sad maka-follow sad mo diha dai no please lang. Og dire lang na ko ni siya i-upload dai sa ko ang piling gwapa nga account ba kay lagi dai masyado ban ko oy. Kay kani mga uban no grabe kay maka-comment ba. Ay Diyos mio dai daghano nila og comment. Mo na kay isa ra jud mo pwede mo comment dai no dai is makita na jud na siya nako. Dayon dai ang ato dai pre-tool id dai no kay magkuha ko 40 ka tawo. Dayon kana 40 ka tawo dai. Bali gitunga dai na nako dai no. So 20 ka buok nga 12 pataas estudyante ang ako ang kuwaon ana. Og 20 sad ka buok dai nga mga inahan ba nga mga piling gwapa or senior basta kana mix na sa tanan ang 20 ka buok ana. So karon dai no kay October naman dai mo na magsugod na ta sa to ang pre-tool id. Pero tasasan ako ang adlaw dai no kay para daghan pag makakita ni og daghan pag maka-appeal ba. Mo na kun amoy 12 patas nga anak dai no is pwede na siya dai maka-appeal sa to ang pre-tool id. Og kani dai ato ang pre-tool id no kay paswerte-swerte ra jud ni. Mo na sa dili masortihan karong bulan na sa Oktubre dai no. Ay di mag-goal dai kay daghan pa kay bulan nga moabotay no please lang. Og anyway kani dai nakakuha sa akong pre-tool id karon no. Is ugan na dai kay ni ang iyang buhok. Kay lagi gipatul-id naman gud po niya atong niagi daw. Og na po siya bagong tubo nga buhok ba. Mo na basta gani inani nga klase nga buhok no is dugay na jud mahuman ang piling gwapa ni. Mo na dai karong October dai no is magsugod na ta sa to ang pre-tool id. Og diri dai mo pag-comment aniha nga video no. Kay bali man gud tulo ra jud ni ka video ang ako i-upload sa to ang pre-tool id nga diha ra mo pwede mag-comment. Og anyway mo na dai ni ang before og after sa buhok sa nakadaog sa to ang pre-tool id. So shiny og bagsak na pud kayo ang iyang buhok karon. Mo na makita na pud ta karong October no kung kinsa man ganito ang makakuha sa to ang pre-tool id. Mo na para isa mo sa makakuha sa to ang pre-tool id. Kailangan lang jud mo naka-follow sa akong duha ka account og naka-share pod sa to ang mga videos. Kay para wala na reklamo ang uban ako mga followers ani no please lang. Kay marites ra ba kay ni ang uban ako mga followers ani dai stalk ra ba dayon mo nila. Og anyway, mo ready to ko i-share sa inyo no og dire na day ko mag-end. I'm Emerly and thank you for watching. Manang bye mo ay.